Damdam! Makata? Malakata, Ano malakata! Sa Kingstar! Nauya ko to yan. Nauya ko to. Magkanto to. Hindi ka mauya, daw sa into ka. Sa Kingstar na makanto? Oo! Ate, sige. Sulit-sulit. Luto. Nakatata to. Skillet ako, guro. Nauya ko. Oo daw Ate, sige. into Sa ka. Kingstar Department Store. Nakatata to kayo Ate, namin, sige, itong mga sige, balaklon. sige. Lakata! Lakata? Oo, lakata! Jacob, langga. Ano, ma? Lakata sa Kingstar Department Malakata Store. to, ma, sa Kingstar, ma? Oo. Ma? Hindi ko niya, ma, magkanto ya, ma? Subong nga oras ya, ma? Kay damo na to yung daan, ma, mga people. Langga, mabakal ko sa imo school Ma! supplies. Ga-anxiety ko yung daan, ma, kung mga damo, may Ay. mga population, yung kag people, ma, sa isa ka lugar nga daan ya, ma? Jacob, hindi man anxiety. Hindi ko Sige yan na, dali, lakata. ma. Langga. Are you kidding? No, langga. I'm not kidding. Isong Sige kita na ka ba mga yan? tulfo, mga you forcing me to go to a public place without my consent. Ay, ano ng mga tulfo-tulfo, yaman? Sige na Hindi ko ba? gani magkanto to yung mga subong masa Kingstar Department Store. Jake. Masa mga different times lang yung man. Wala kay mga people, wala mga tao, mga kakosa ako nga, anxiety. Jacob, enough na. Sige na, Hindi sige ko na, gani, dali ma. na to. Sige na, kay babakal ko imo. Ma, you're mga making me school supplies. Ay, Papa. Jacob, langga. Ma, hindi ko yan. Ay, Jacob, don't be